May isa ka hari na nasakit siya. May hari na nasakit siya. And then, nangayon siya advice, ikaw sa iyahan, mga advisor ng mga alam. Ikaw na sa advisor niya. Mahal ko, hari. Ikaw niya. Maayon ka sa imuhang sakit. Kung makakita ka o usa ka sa hina, nga iya sa tao na kontento sa kinabuhi. So diya, tungod ni anak, mingon ang hari sa iyang tingharian, isubo niya ang mga tao niya. Isa pang lakaw mo, subuyan ninyo ang tibuoking harian, ang tibuok ka na suray, o pangita mo tao na kontento sa iyang kinabuhi. Kunya, balik mo sa buwan. Sige, pangita, isang simana, hidagan, isang bulan, ilang bulan. So, yabot ang 7 ka bulan. Iulit na ron ang nangita sa tao na kontento sa kinabuhi. Yabot ang 7 ka bulan. Kunya, ibalik niyang tao, panulay dala niyang salina. Ingan ang hari, isang, nakakita mo tao na isang ano na ulit, nabalik pa no. Doon na kung nakita ng tao, ang kontento sa iyang kagalingon, sa iyang kinabuhi. Ingon ang mga tao na isuyo. Yes, mahal na hari, nakakita kami o tao na kontento sa iyang kinabuhi. Isa nga. Sa kanyang salina, no? Ingon ang mga tao, isa. Mahal na hari, wala'y salina ang mga tao kay nagbukas. Tugod pa sa buwan. Pagkalisod, makakita o tao na kontento sa iyang kinabuhi. Be careful, kay bisan mga pastors na rin, lingla pa or malimbukan pa, hindi nga klase na pangandoy gusto sa kinabuhi. Ang ato mensahe tagnaa sa kabuntagon. Pagkalis mo kita, may umod ining tinatawag, how to be content in life. Usahon ba nato ang mahimong kita kontento sa kinabuhi. Sama sa inyong gingon, kontento mo sa inyong kinabuhi. Kasi sa bakbara siya. But deep inside, sa iyong heart nito, you're looking for something big. At the end, nantay ako yung breakthrough sa iyong kinabuhi. Especially kung wala pa kayo balay, wala kay TV na priyapat ako ano na sa Victoria, wala kay sakyanan, wala kay dagang punta na tinigog diya sa mga bangko. Isa may na yung bank account niya. Simple na yung bank account niya sa Lia, sa Dexter, sa Rizame. Walang nakulibalang ka dyan sunod. Kung sana, kontento ka ba sa iyong kinabuhi? How to be content in life? Now, aron ka mahimong kontento sa iyong kinabuhi is, first, by being godly. Sa ito ang ibasa ko kanina, yung pa ang verses, tanawa ko dito sa inyong Bible. Yan ang Bible ninyo sa inyong mga. Ang relihiyon, makapadato. Tama na ilang isulti lang. Tara yung Bible. Di ba ang relihiyon, gisuntan ra? Ang relihiyon, makapadato. Kung kontento lang ka sa iyong kinabuhi. There's ako ang term, sa Bible na ako termino is useful. Diba? Ngayon tayo, ang relihiyon, makapadato. Basta kontento lang ka sa iyong kinabuhi. Problema, daghan mga tao na relihiyoso, pero dili man kontento sa kinabuhi. Daw Bible ang pangundang sa ministry for the sake ani utang iyang gusto sa iyang kinabuhi niya. Gusto niya makabuoton, manambiyakan niya ang bulungan ko. Yung mga pastor na nag-design sa mga pastor, kaya nag-ship sa kurso, ay usaka trabaho. Nagdiin dito siya maka-income, kaya mas na po mag-income dito kaysa iyahang pagpamagsunod.
kini ingon ang ulo sa Ginoo. Ang ikaw mahimong kontento sa imuhang kinabuhi sa kani by being godly. Kung mga lagad lang ta sa Ginoo at anay. Kung faithful lang ta sa Ginoo nga tinun-anay, ang Dios magapanalangin sa imuha. Di na nimo kinahanglan nga maglatagaw ka ng kalibutanan. Di na nimo kinahanglan i-sacrifice ang pagpangalagad sa Ginoo para aning butang na gusto nimo nga kapuoton sa imong kinabuhi. Why? Tungod kay kung ikaw faithful diha sa Ginoo, kung ikaw Dios nun nagapangalagad diha sa Ginoo, ang Dios magapanalangin kanino, ingon ang pulong sa Ginoo, makapadato sa imuha. Basta kontento lang ka sa mga butang na naadya sa imuha. Ang reason, ganong nangandoy ka ni ining mga butanga is tungod kay diskontento ka sa butang nga naakalimo karon. Kini ang timali. Ang tao na diskontento sa iyang kinabuhi, mahadaw kaniya ang gahom sa pagkalipay sa butang nga naa siya karon. Supposed to be, i-enjoy di mo na ang butang nga naa sa imuha karon. Ang gusto sa Ginoo, kung unsa iyang gihatag sa imuha karon, panahon na, i-enjoy na siya. Paglipay ana mga butang. Kung ikaw magmalipayo na ng mga butangan, wala'y gitawag contentment. Ano, dili ka kontento? Dili ka happy sa iyong sitwasyon karon. Dili ka happy sa mga butangan na nahapon di mo karon. Dili ka happy sa iyong kwarta na tinaguan yaan. Ako nakamalangani kayo tinaguan. Ang gusto sa Ginoo, magulong sa naang ni mo, ilipay niyo na, enjoy yung nasa. Bubulang ang kinabuhi. Bubulang ang kinabuhi para din ka magkalipay ng mga butang na ang kunin mo ba. Dahil igsoon, kung hindi kalipay mo ang mga butang na ang kunin mo ba, itawag ka na sa content. Ano yung pagkakaroon ba? Pasag din ang Ginoo na size siya kung saan imong needs, kung saan imong panginahanglan ng nakita sa Ginoo tanan, nasayo na sa Ginoo, wala matago sa Ginoo. Kung sa may kalainan sa nagsukaan ka diction, nagsukaan ka kasi, ano may kalainan? Lasa. Ha? Of course, lasa. Kaya mga hindi niya. Kung kita kakao sa Ginoo karon, nakakaon ka, katulong sa isang adlaw, karon kalainan ang sinunod mo, ginamos, ulan. Gusto sa Ginoo, mag-enjoy ka na pagkaon na. Hindi kayo pabuto sa Ginoo, makasumpay ka lechon sa kakakarong pahiyo, sa kakakarong enjoy. Kaya lechon yung musukan. Pareho mo na. Ano nila ka happy sa mga kinabuhi? Kaya hindi mo i-appreciate, hindi mo gina-appreciate is katong sa tanaw ni mo, po. Sa tanaw ni mo nga mas lamig na pagkaon. Sa tanaw ni mo nga mas bilino ni siya na butang sa kakawang inyo. Nagawang ka ang cellphone na 5110, may ka, ang dami, dambos yung cellphone na niya, nagawang ko ni mo. Kung sa kalainan sa cellphone na tagaan ang iPhone, ito kayo baka Facebook, baka YouTube, baka search, o balpan, indot, camera, 51, text na ito naman. Pero kontento ka makakita ka ano. Sa unang panahon, makabagot ka o 5110. Ha? Parang nga na yung pamuyang ko na. Pero karon, butik mo na ka na tanawon. Ha? Lumingon sa natay, kubrihan mo na ka. Ay, kapalit ang buwan. Isang katong mahalag yung blur vlog camera. Basta kay touchscreen. Diskontento sa kinabuhi. Tagaan mo o sakyanan, gandoy o brand new. Tagaan mo o motor na XRM. Tagaan sa Ginoo, motor na XRM.
Ang andoy o in mass. Tagaan o kini transformer nga sakitan. Ang andoy o kini ang andoy o limusin. Ang andoy o pornon. Ang andoy o tractor. Kontento sa kinabuhi ang iyong pagriya. How to be content in life is by being godly. Tingin niyo ang Psalms 37, o iyong pagriya. Because godliness is a great gain. Ang pagka-Diyos nun, usa kadako kaayo ng kadaugan. Kung ikaw, Diyos nun, enough na siya, ego na siya, para ikaw adunahan. Anong adunahan mo ka? Tungkol kay Diyos nun ka. Wala lang ka nag-invest diriya sa kalibutan o butang na diin posible ihatag sa Ginoo sa imuha, but nag-invest ka sa imuhang kinabuhi, unya inikatapos nimo diri sa kalibutan. Kung sa manang ang kundi mo iyong pagpunos kung sa manang ang kundi mo ang tibuok kalibutan, panang imong kalag mapintig ay malaglag. Diba? In Psalms 37:16, ito lang, saan mo? Kahit ay city verse 16. Ikaw pagulong sa Ginoo, maayo pa ang jutay nga naa sa matarong kaysa kadagaya sa daghan nga makasasala. So daw, maayo pa ang jutay nga naa sa matarong. Ikson, maayo pa ang jutay nga naa kakaron. Maayo ba na magpabilin ka sa ibang sitwasyon na susama ni anak kaysa makabaton ka o mga butang sama sa mga butang na dili iya sa mga matarong. Pag-unsaman, kung maangkon nimo ang gusto nimo, ang puno sa kinabuhi. Ang imong mangkong relasyon niya sa Ginoo ang apektuhan. Pag-unsaman, na maangkon nimo na yung mga butangan, pero hinihinay kang nagapatayok sa Ginoo. Ha? Sabi ninyo, klaro kayo ang Ginoo sa puno sa Ginoo. In Matthew 6:33, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Usay mo pasabot, unaha, pagpangita ang ingharian sa Dios ug ang iyang pagkamangaron. Kung imo na nasabton, klaro kaayo ang hagit sa Ginoo sa tuwa. Aron ka mahimong kontento sa imong kinabuhi. Unaha ang Ginoo. Pangitahan ang Ginoo. Walay mawala sa imo. Kung maging faithful ka sa Ginoo, doon kayo sa imo sa verse kanina, mahimo kang kadunahan. Ang religion sa to, baka panato. Basta kontento lang ka sa panunsay ayakan mo. Subot pasabot kung makalagad ka lang sa Ginoo. Sigurado, ang mga butang igalugang niya. Asa kayo kapoy? Kanang magpukol o kanang bukdon? Kung bukdon ka, wala kapoy, no? Kung bukdon ka, kung ikaw kung bukol, kapoy ko, wala kong kawatan. Sikimdangan. Ikaw ang exercise. Pero, mas lamig ito, paabot ka. Ang kanang verse sa Matthew 6:33, kahulang ang kanan. Yun naman, unaha, kung pangita ang ingharian sa Diyos, kung ang iyang pagkamatarong, and all these things shall be added unto you. Ngayon, tag shall be added, ulat lang ka, ay inugang na nasa Ginoo sa imo. Nakita sa Ginoo sa imong needs. Nakita sa Ginoo kung sa imong pagkinahanglan. And then, punon sa Ginoo pa ng area na diin, diha ka ng inahanglan. Pero ang gusto sa Ginoo, kinahanglan enjoy nimo kung sa imong ang kontrol sa imong kinabuhi. Ikaw pa, ang pagka-Diyos nun, makadato, tama. Basta pabilin ng kaya sa Ginoo. Now, mas maayo pa ang yutay na naa sa matarong kaysa kadagayan sa daghay mga masasay. Ikalawa,
by being respected in your calling. Ang simpihan sa uban ng mga tao, sa mga Kristiyano, kung kanus ang gitawag sa Ginoo, dito na Ginoon. Ha? Dito na Ginoon, magandoy sa iyahang usong kapunon, sa iyahang kinabuhi. Ay mga pastor, ako ang may baluan, aside sa pagpumastor, ay tugod kay nakulangan sa iyahang pagpumastor. Hindi, hospital sa mga anak niya, pag-isip siya, balik, kung galing ng malaki, ibarat na po masimbahan niya, nakukod ano sa simbahan sa iyahang, ay para sa ladies mismo nga, komportable niya, pamilya niya. Pero, sad to say, ay mga taong itawag kumantaw ka sa Ginoo, ito pa ang biya, aron pagkapod sa iyahang ipangandoy sa kinabuhi. Pero kapinin niyo, aron ka mahimong kontento sa iyong kinabuhi o sa imong himuon. Respect your calling. Pabilin sa imong pagkatinawag. Kung nasa ka itawag sa Ginoo, pabilin anak ang pagkatinawag. Ang Ginoo wala nagtawag sa Ginoo para lang human ka tao ka, kunya pasaktan ka sa Ginoo. I believe na kung ang Dios nagtawag kanimo, niana ka buluhaton, dili ka gayon pagabiyaan sa Ginoo. Okay? Dili ka gayon pagatalikdan sa Ginoo. Dili na pareha sa tuwa, gaman nato ibutang ang tao nga nakadapit. Kunya biyaan na nato ang tao nga wala bahala dira. Dili pareha ka lang. Kapag sinunod kita, lugan-lugan, ano yung padala sa syudad. Ihatulog ng truck, nakapagod rin sa syudad eh. Ako na yung maala sa inyong kinabuhi niya. Ngayon mo sa kusay po rin yun. Ako na pakita ka sa mga tulog. Ano ko ba ng mga ayon, mga tulog dahil sa kanang kulay, matulog ang kapit ng mga establishment, ang ban, makatulog sa mga parking, kaya wala na sila yung abutanan, dito sila mag-abot, o dito sila mamahulay, hindi pa mahulay. Ilang pagkaot eh, wala pang ayaw mo para di mo kasmo. Dili na ang Ginoo. Nahuman ka niya, tagaan, puluhan ko, may mga nag-inosin mo, ikaw na yung bahala sa Ginoo. Ikaw na yung bahala. Ulit ako. Dili na Ginoo. Wala ka ditawag sa Ginoo. Aron ka taligdan, aron ka biyaan. Kung dili, aron ka mapanalangitan. Wala kumingon ka nga, ang pagpahalagan sa Ginoo is murag masamot pagkapit ko sa iyo ka. At matinunayon, aron may panukan din mo. Dili ko sa kinabuhi. Kung ikaw, unahuli mo ang Ginoo sa iyong buhay. Ako nagkano ko mga naibalaan ng mga pastor o mga professional na kailangan ng anak nila. Pero wala ko nakita na may mga anak sa pastor na hindi mo makalilimos. Kailangan. Kapalo ko nga lang mga pastor nag-promote post na ko yun. Kahit, lisoy. Pero wala akong makita na nagkakakayo. Ano ba yun? Tungkol kayo nasayan sila, ang Ginoo nagbutang sila, ang Ginoo ang nanalangin. Dili na di mo problema kung saan ka sa Ginoo, kung patyon ka niya, then minute. Para lang sa pagpakalagad sa Ginoo. Tanawa si Elijah. Sa diyan, niabot ang hulaw sa Israel. Niabot, ingon ang Ginoo, ako ang painiton o tulong at tuig. Si Elijah, ito niya, ay probita siya sa Ginoo. And then, ingon ang Ginoo. At to ani nga suba, na yung isang asuba, na ikahoy, na ikumig ka. Wala pa nungtana si Elijah nga, ang saan mo pagkaon, wala mag-umako niya. Ingon lang ang Ginoo niya ka. Then ako na magpakaon sa inyo. Kasi dito po, saan ka nagpabilin si Elijah, anak nga medyo suba, anak nga medyo di kaayo, maigo sa init sa panahon. Ang Diyos, gigamit niya ang mga uwa.
Panahon sa pamahaw, paniod ko, panihapon ni Elijah, ako abot, magdala o pagkaon, gihatag niya, nato kang Elijah. And then, doon ay plano ang Ginoo. Doon na si Isay na babae o iyang anak. Patay si Ginoo itong medyo garden. Nanaan ito si Elijah. Medyo nalagaw si Elijah kay ano? O na lang yung buktong ang lugar niya diin kumaluwas. Pero yun, ang Ginoo siya. Adto ito Sunamay. Adto dito ka. And then, ingon niya, kung saan mo dito nga? Mulaw man sa libuok, nasod. Ingon ang Ginoo, ingon niya, adto dito ka kay dunay bahay dito. Siya makakaon. Dunay byuda dito, siya makakaon sa ikon niya. Pag-abot niya dito basta may hingon lang siya, basta may hituman lang niya, isugo sa Ginoo siya, ang adto dito sa usa ka lungsod. Dahil adunay usa ka babae na may magkakaon sa dito. Kaya pag-abot niya dito, nakita niya usa ka byuda. Umingon siya, babae, lutuwi ko kay giutom ko. Ay, nana siya ka-demanding si Elijah. Pag-abot, ingon ang babae, ingon niya, Ginoo. Ano na ko yung manuto, Adria? Isa ka, lutuan na lang din ng harina o mantika para sa akuang anak. Uman-ani, mga matay mo. Pero si Elijah umingon sa lutuan lang. Kung ikuha ko ron sa babae, ang harina, ikuha niya ang katong nabiling ng katapusan na lagpod na lana. Kung yung ginuto, ipakaon sa alagad sa Ginoo. Kung dumauna na utang, ito ang ilang pagkaon. Then may kaon ang alagad sa Ginoo si Elijah. And then pag umagkaon, kung sa nito, doon yung milagro na nito. Tulong katuig ang hula. Tulong katuig po na walay hubas-hubas ang iyang siglalan sa harina o sa iyang mantika. Kaya naman anak, so na may kumungan ang iyang anak. Imagine mo, na ang maong woman, ang maong byuda o iyang anak, at sila, kung wala, ipadala sa Ginoo ang iyang alagad na si Elijah. Patay dito sila. Kaya last na ito nilang pagkaon. O si Elijah, patay ito siya. Nung nag-disobey ito sa Ginoo, kung wala siya maato dito sa Sunamay woman. Silang tulo na buhi. O nakalatas sila sa tulo katuig na hula. Imagine mo, kung ang Ginoo magbutang kanimo ana nga sitwasyon, dili ka ngayon pasaktan sa Ginoo. Dili ka ngayon biyaan sa Ginoo. Ikaw pa, ayaw itugot nga malimbungan ka sapagkat iskontento uman ka tawga sa Ginoo. Dili lang ni para sa mga pastor, kundi para ni sa tanan na itawag aron sa kakalagad sa Ginoo. Ang Ginoo dili siya masayop. Sa diya nga gitawag ka sa Ginoo aron mangalagad sa iya, wala masayop ang Ginoo. Kung dili gitawag ka niya, tungod kay na si plano sa iyong kinabuhi, o gusto niya na ikaw iyahang panalanginan. Pansumo ko malandungan, kita, grabe nato ka doubted sa gahong sa Ginoo. Grabe nato ka madumaon sa gahong sa Ginoo. Grabe nato ka, ano itong, kapangalagan ta sa Ginoo, sa susimo na ito ang galingon. Kapangalagan ta sa Ginoo, pero luyo sa ato ang pagpangalagan sa Ginoo, doon na tayo doubts sa Ginoo. Ano na tayo magduwa-duwa? Kung kita ba, makalahutay mo sa kinabuhi? Kita ba, mahayahay mo ta? Wala, malimbungan ta sa handong sa kalibutan. Mangandoy ta sa kalibutan kaysa pagtungo nato, mas powerful ta sa Ginoo. Na feeling nato, pwede ta mahimong adunahan. Pinasikad sa atong kagalingon ng mga paningkamot. Pwede ka mahimong dato, pinaagi sa atong kagalingon na puso. Pero iso, sayog ka. Sayog ka kung wala yung ulo.
Siguro sa una-una, inana, pero sa una-una sa Ginoo dili inana. Ingaw pa, ayaw, itugot na malimbungan ka sa pagka-discontento, human ka gitawag sa Ginoo. Ano man, tungod ka sa diha, gitawag ka sa Ginoo, diha sa pangmaton, gitawag usap ka niya, aron panalaginan. O gida atong timanan. Dili ka biyaan, dili ka pasagdan sa Ginoo. Ang sekreto lang, para maangkon dito, ang inuang gusto, pabilin ng matinuan diya sa Ginoo. Usaon pag-bless Ginoo sa iwa kung ang faithful ka sa Ginoo. Kung unfaithful ka sa Ginoo. Una nga, pag matinuan sa mga sa Ginoo, lagi piyal diya sa Ginoo. Ikaw pa, dahil lang ka panalanginan sa mga butang, malapay na yung kalibutan. Kundi isa sa mga butang, kalibutan. Ikagulong katapusan, by being content with the things you have. So daw, pagiging unsa ang sekreto, unsaon aron mahimong kontento sa kinabuhi. Pinaagi sa pagkontento sa butang na anaa ka karon. Asawa na to. Hebrewanon 13:5. No. 13:5. Bantay ang inyong kinabuhi na maligay sa pagkamahigugmaon sa salapi ug himuang nga matagbaw kamo sa inyong mga naangkon karon. Kay siya gayon maong nag-ingon, dili ko gayon ikaw pasagdan o biyaan. Sabi ninyo, ang Diyos nagpasidaan kanato. Unsa ang pasidaan? Unsa ang imangling sa Ginoo? Bantayan nato ang atong kaugalingon na maligay sa pagkamahigugmaon sa salapi. Ang reason nga wala kay katagbawan sa inyong kinabuhi, ang reason nga diskontento ka sa itong kinabuhi is tungod kay bilabihan na nato pagkahu o pagkabilanggo diha sa salapi. Namura dili na mabuhi kung wala tay kwarta. Mura dili makatulog kung walay kwarta. Mura walay kalipay ang atong panimalay kung wala tay kwarta. Piling nato kung wala tay kwarta, kanunay gubot atong pamilya. Piling nato na kung wala tay kwarta, murag sigaran away. Kamo magtiayon. Bila ko ng asawa kay naong kwarta. Ang mga asawa kay manikin yun, umingon yun, asang kwarta, asang sweldo. Barabag feeling nimo na kung walay kwarta, murag walay labing na ang kinabuhi. Dili na. Dili na. Dili na. Musa ang Ginoo ng warning ka nato, nagpasidaan ka nato, mamikaw siya, mabantayan nato ang atong kaugalingon, mamalikay sa pagkamahigugmaon diha sa salapi. Kaya kung ikaw, mahuk gani sa pagkamahigugmaon diha sa salapi, that's the reason. Kabisan, unsa pa kabukat ng tawag sa Ginoo, imong malikdan. Kay nahuk na ka sa paghigugma sa salapi. Para pagtanaw mo, wala na ilagay sa kinabuhi kaya may marta. Para na pag wala, dili happy ang kanyang kung may marta. Dili happy ang kinabuhi kung may marta. Dili ang ayaw na. Ayaw itugot na mailat ka, nakuhaan ka sa kalipay, kung hindi ka wala kay kwarta. Daghan na pamaagi ka, pwede ka malipayon. Sama sa ingon, bisang asin mong sutan, kung malipayon ka lang na. Pero kung sige kang babot mo, bumiyon ka, asin na po. Pagkaka ka magpusgot. Bayon niya,
Kaon ka, ginamos mo, patay ginamos ako. Bilhin nyo. Isa kung sa'yo magkakaon sa inyo, reklamo mo. Ano ba? Isa gusto pa ulit sa mga. Isa ka bulan, Linson, mo kaulit ka na. Ako mga waluto pa niya ako. Ako magpapatagal sa bulan. Ha? Pag sige reklamo, kung makaulo ni kong kulay, kulay ako. Ulay ko niya. Dahil sudaan. So, bisan kung unsang sudaanan, kung kani, imuhang ikalipay, na ikaw ipakaon sa Ginoo. Nalipayan niyo kinabuhi. Pero kung sige nakareklamo, mura na mo nagtrabaho. Kung ang sweldo sa Tigo, Pilipinas, pariha lang. Di nakabangandoy yung matupag Manila kay mas taas ang sweldo dito Pero kay nakita niyo mo mas taas ang sweldo dito Di nakabangandoy yung matupag abroad kung pariha lang sweldo. Pero kung nakita niyo mo mas dagkong sweldo dito wala nangandoy ka. Pero kung parihas lang, utang na ko, 10,000 ang sweldo sa Pilipinas, sweldo sa Tigo, kalimutan, 10,000 po. Iwan ka nga, hindi may sweldo. Okay na kayo. Anong salang dili okay? Kung kinakita nino na, uy, wala na sweldo ito. 60,000 ng bulan. Pakadtod ako yun. Matay. Discontento. Manalbaho ka. Kanya, muhang sweldo nino kay ay muhang sweldo nino is minimum. Kung happy ka sa ibang trabaho, kung gina-enjoy lang yung ibang trabaho, hindi ka murisan. Hindi ka nga, basta lamig na yung trabaho, hindi na rin. Basta happy ka, magtrabaho, happy ka, pero kung sikag bakot mo, lawin mo panyahan eh. May ayaw mo sildo eh. Kaya kayo reklamo, sigurado, ikaw magdugay. Ito man, apektuhan yung performance, hindi na ka tanong, kung hindi na ka late. Sa pag-yun, sige, chismis kayo mga kauban. Away, ayaw pa niya, mapagkapulong ka niya. Sabi lang na kayo kauban ng trabaho, mga bulay, ako na pa. O gini pa niya, mo gini. Kung puro reklamo ang nasin mo, babali mo. Way lamig ang kinabuhi. Way lamig ang pagkalagamo. Puro ba reklamo. Pero kung puro pagpasalamat ang nasin mo, babali ka. Ay, salamat Lord, kay nainindot ang trabaho. Discontento sa kinabuhi. Ano sa ikagyaw-yaw sa pagpalagaw? Discontento sa kinabuhi. Munisay ka kay gamay yung sweldo. Pag-abot mo sa lahi ang kumpanya mo, ano ko i-offer sa inyo? Ayun ang kumpanya mo, ano na ito, is. Kin, niligay na kayo is. Pag-abot mo palagaw, lahi na mong problema, pag-itako. Wala, pilhil ka rin. Patay kumpanya, haway, pilhil. Design na po, gitan kong na-pilhil. Kung dito na is, na-pilhil, naka-apply, trabaho. Namin problema na kita. Sabi makauban din matapulan man. So sige reklamo. Why improvement sa kinabuhi? Ano man? Because of pagka-discontento sa kinabuhi. Sige reklamo. Isuon. Ang sikreto para ikaw mahimong kontento sa imong kinabuhi. Pinaagi sa pagkontento sa mga butang na naangkon mo karon ya sa imong kinabuhi. Sa unang gikaingon, kung sige nakareklamo sa imong kinabuhi, mamiss nimo ang dahom sa pagkalipay sa mga butang na naangkon karon. Kung sa mga butang na nasa imo karon, na naman kay cellphone. Sa una mo rin cellphone mga tao, telegrama, sulat. Pagkabot sa Friendster, medyo happy na kayo Friendster. Pagkahuman kayo niya ang Facebook, itanigtan ang Friendster. Nagawin kayo. Sa unang kinabuhi, sa unang kontento na, little. Sa unang okay mga late. Pero bisag na kayo mga cellphone late. Ang ano nila, ulak pa. Ulak pa sila. Late. Pero sa unang pag-ingon na, magdamit, ang kakabos na sa oras. Size. Ato ka na. Uy, di na ka magpaapas dito ka. Di na ka magpapasa dito ang mga tao. Pasa ang mga tao dito ka. Ano man, tungkol
bagay, naana ang tao, butunaw na, alam mo sa ganito wanto na ko, alas 6 na. Ako man sa tuwa, kay Nunay Sinpo, nagsalik sa cellphone, nagsalik, may na, ay, manag, tsaka, isang nagsapot na magkita, una-una, siguro madayon. Okay, di ba, nagsapot, pero una-una, siguro madayon, wala man nag-follow up. Okay, sa una-una na. Wala isa sa una. Telegrama rin. Sa una ko naman. Hindi sa bunsako, anong Domingo, sa bunsako, anong light adlaw. Venusin na karoon, wala na. Bumubuo na lang natin ito sa kasabutan ng lugar o kung sa oras na. Pero karoon lahi. Nagka-high-tech ang panahon. Ano man? Diskontento yapon! Sa kinapoy. Talaan ng cellphone, diskontento lang yapon. Nanay sakyanan, diskontento lang yapon. Nanay balay. Basta ka rin ipagita. Kuan lumon. Katulungan. May ipagita. Nanakay, sakyanan, musay kalainan sa multicam o sa tractor. Siyempre, dagan. Pero kung ringon ka, yung ka sa destinasyon ngayon sa Tuhan, yakod bakit ka siguro ng multicam siguro lahat kung dito ka sa impyerno ilator. Yakod ka sa destinasyon. Ang problema din is sakyanan. Ano sa problema? Ang heart na ito, problema. Ano man? Atong heart, puno sa pangandoy. Nagyaan ang yapon ninyo, mga tao. Nakapalit ka ang raptor sa kalipag yun eh. Sakay ang raptor man. Hindi na, basta makasakay, kakapusan, doon sa hospital. Pag ulit, maulong na yung sakyan. Wala. Discontent. Problema heart. Nanay balay. Nanay sakyanan. Nanay butong. Nanay tibig. Nanay ring. Gusto ka rin ipakita. Gusto makatigaw, huwag na kumakwarta para asa. Ipalit ko luti sa liтерyo. Ipalit ko lumon. Gusto ka? Para asa ang kwarta. Bayad sa ospital kung masakit. Bilhin niyo. Pwede kayo. Nung bago sa ulang. Kung saan yung na-appreciate ang kinabuhi. Na-appreciate sa tigulang, kinabuhi sa tilangan ng oxygen na siya. At dahil sa 70, naana sa hospital, yung hospital sa oxygen siya, mag-ingon siya sa doktor ang pinigudok, nagpasalamat ko sa akong sitwasyon ko. Isang ano nga, masalamat mga malaman ka sa hospital, yung oxygen ka. For 70 years, ano na ako na-appreciate ang kinabuhi. For 70 years, o walang na-free ko, nagitagaan ang hangin sa Ginoo. Then karon, ang oxygen ko. Asa padulong ang imong kwarta 70 years. Hindi mong tinigo man ang kwarta, hindi mo asa padulong. Hospital. Ikaw, may mo na nakatigo yung pasyente para nahagay ka sa hospital. Mag-antos mo ka. Paano mo na kay tigo, nakuha ka pa sa dinobritso ko. Tigong mo ng dinobritso. Ito mas lamig, natulog ka pa. Nagikuha ka sa ito. Kung kagakan doon ang sakit. Dugay ka kuha ko sa ito. Kasi mga kwarta. Hospital. Asa yung kwarta, tiniguman ka na. Hospital ka dito. Para lang magandang. Sako lagi kayo. Ang problema, ang iyong heart is convicted ka. That's why, dili ka happy sa pagkutang na sa iyong heart. And He also reminding us to be content with the things we have. Ang Diyos nag-remind ka nato, pinagi siya pulong na mahimong kitang kontento sa mga butang na naagta karon sa ato ang kinabuhi. Ano man? Anong dapat ang kontento ta? Kaya kung lang sa Ginoo nag-ingon, I will never leave you nor forsake. Dili ka biyaan sa Ginoo igsoon. Kasabay ko lang ka sa Ginoo. Pag matinutaan lang sa Ginoo, dili ka niya. Dili anak ang nanuhaman na magdagdag sa iyang
Palangga naman ka sa Ginoo. Di siya nagtuod rin palangga siya sa Ginoo. Kung nagtuo kang palangga ka sa Ginoo, tuloy ang ulo sa Ginoo, ingon niya, I will never leave you nor forsake you. Dili ko yan ikaw biyaan ni pagkataliktas ug tanan nga saan dili ug dili ngayon mapakyas. No, kay ang Dios sa ang Dios na matinumanon sa iyang mga saan.